Mga kapuso, nakasuway na baka mo nga ma-inlove sa usa ka tawo. Giunsa ninyo kini pagpakita. Usa ko pa kamoy ideya sa iranta kini sa report ni Orchid Silapingkaw. Chocolates, roses, ug mga stuffed toys, mao kini sagad nga ipanghatag sa mga lalaki ngadto sa ilang gigog mga babay. Apan pipila usab sa mga love language, gipaagi og pagbinuotan, pagahin og oras, physical affection ug daghan pa. Apan pinalahi kining gipakita ni Denmark Panganduyon ngadto sa iyang asawa nga si Joris Panganduyon nunot sa ilang first wedding anniversary. Actually, ma'am, sa planning pa lang, June pa lang nagaplan ako kung sa'y maayong buhaton nga surprise nga something unique and unforgettable sa among first wedding anniversary. And then sa preparation nanghid na ko sa mga authorities sa nung atong February, and then 1 week may nagpractice og sayaw. Og syempre, kinsay babay ang dili makahilak sa bongga nga sorpresa nga flash mob gikan sa bana. Ang duha kapinsaon si katuig na nga nagigugmaay sukad sa ilang high school life. Og karon malipayon sila nga adunay baby sa ilang kinabuhi. Uban ni Clans Gabutin, ako si Orchid Silapingkaw, Balitang Bisdak.